Mayong gabi kanyong tanan mga ka-FB viewers, no? Ani ata karon aron sa paghiskot sa ato ang topic karong gabi una mao ang unsaon pag-apil sa company sa livelihood program ni Ramon Tulfo sa One Naturalisa. Simple ra jud kayo mga ka-FB viewers. Unsa may angay atong buhaton kung gusto nato mo apil sa maong programa sa livelihood program ni Ramon Tulfo sa One Naturalisa is mopalit lang ta og package product. Oh, mopalit na package product mga kay viewers. Upat ka opsyon ang atong pagapilian. Kung unsang product ang imong gusto para maka-start ka sa maong negosyo diri sa One Naturalisa mga kay viewers. Upat lang, no? So una, ang bronze package. Nagkantidad ni siya og 1,888. Ang ikaduha, ang silver package. Nagkantidad og 3,888. Ang sunod, ang gold package. Mao ang kantidad na 8,888. So, ang ikapat mao ang platinum. Nagkantidad og 18,888. So, kana lang mga ka-viewers, pili lang mo sa upat ug unsay makaya si bulsa para maka-start ka sa maong negosyo diri sa nagtrending na company nga One Naturalisa. Grabe na jud kakusog ang One Naturalisa mga ka-viewers. Perti na jud daghana mi income mga ka-viewers, no? So grabe na jud kabanha sila sa FB mga ka-viewers. So kung kinsa pa tong wala pa nakasulay o nangita og mga extra income nga kulang ilang income sa pagpanarbaho, kini sulay jud ninyo ni sa pag appeal ini mga ka-viewers. Grabe jud siya kanindot, no? So dire sa pagpalit mo sa mga package product mga ka-FB viewers, no? Pagpalit mo sa package products, automatic member ka na, no? Member ka na. Diya sa imo ang pagpa-member diri sa One Natural sa mga ka-FB viewers. So, sa mga benefits ato makuha diri sa ato ang pagpa-member diri sa One Natural sa mo ni sa mga ka-FB viewers, no? Una, product package ang imuhang mapalit sa nagkantidad sa depende sa imuhang kantidad, depende sa imong kantidad nga pilian diri yung sa makaya sa bulsa mga viewers, no? Product nagkantidad sa palimbawa ako nag-start man ko sa bronze naman ako, no? Marami makaya na ako sa bronze package 1,888. So products benefits, members benefits niya, product package niya worth of 1,088 nga kung napalit diya din sunod kuan ka kaning adto na tay pre-medical check-up, tapos pre-consultation. Kana pa lang gani sa kani pa lang gani sa pre-medical check-up mga ka-viewers. Kulangon pa imong 1,888 ani mga ka-viewers, no? Kung pa magpa-medical check-up ta. Samutan din sa pre-consultation mga ka-viewers. Kulangon ang imong 1,888 diha kung magpa-konsulta ta. Aduna tay scholarship program mga ka-viewers, no? Scholarship program, no? Pag di ta member, kulangon pa ng 1,888 sa mga papayad sa eskwela sa imong mga anak. Dire sa atong webpage mga ka-viewers, no? Once nga mapalit ka product package, automatic tagaan ka og code. Diya sa code, diya sa to ang sa website, no? Sa data tracking center, diha i-encode ka, diha ma-monitor ta na income nimo sa imong negosyo dire sa online. Kana pa lang gani pagbuhat og kanang website mga ka-viewers, gamay ra ang 1 million ani imong gastoon kung magpa buhat kag website mga ka-viewers. So kanang atong 1,888 nga kapital kulangon pa na. Kining video ATM card for payout, no? Magpa-open ka sa bank account, hutana gani ko nang kadto ko Cagayan, hutana ko pila pa-open. Abi na mga ka-viewers, 2,000 ang pa-open plus charge nga kuan 115 pa to, so nag 2,000 kapin. So adto na tay 10%
hangtod sa 30% lifetime discount, no, sa tanang products mga ka-viewers. And then pre-technical training, samot na ni mga ka-viewers sa pre-technical training, diri tudluan ka unsa ang pag-grow sa imong business, no. Kana pa lang gani sa training mga ka-viewers, gamay rang 1,888 ang magastos nimo kung mag-training ta about sa maong negosyo. Diyon aduna tay car raffle tickets, no, panahon sa kuan sa event, aduna tay mga pa-raffle tickets, house and lot, car, and then aduna tay rapido ni Patrick Tulpo. Kini si Patrick Tulpo mga ka-viewers, mo yung successor ni Ramon Tulpo kay iya maning anak, no. Kung aduna tay mga problema, pwede ta makasumbong diha kung natay mga problema, hindi na daw bata sa mga adunahan nga kita mga pobre. So kining yang anak dako ni makatabang nga ato ang maduulan nga pwede nato masumbuhan. Kana siya tanan mga ka-viewers, mo na mga benefits nimo makuha sa kantidad na 1,888 kung imong mo ba nimong gusto nimong mag-start na kasi imong negosyo, 3,888, 8,888 and 18,888. Kani tanan mabalik nimo mga ka-viewers. Sa imong pamina mga ka-viewers, kana pa lang bawi ka na or sobrang bawi. Yes, sobrang bawi jud kay mga ka-viewers. Sa gikapital nimo nga kana lang siya ug kato imong mabalik si mo dayon. So ingon na mga ka-viewers, dili naka-losses sa mao nga imong gipalit sa mga product nga daghan kay mga benefits ang imong makuha sa maong pagpalit sa mga product nga automatic ka na member dayon mga ka-viewers. So karon mga ka-viewers, no, dili na ko kay tas-on na ako ang video ug mapo ni padayon ako ni atong isgutan na to mga ka-viewers. Ang atong isgutan mo umapon ka-viewers sa akong sunod nga video, diri sa once nga member ka na mga ka-viewers, ato lang ning buhaton or himuon nato ning mga negosyo, sure ball jud ko mga ka-viewers nga mo income jud ka. Sama ra gunang nanarbaho ka mga ka-viewers, mihago kag 8 to 12 hours sa pila ray maximum rate sa imong sweldo dinha. Unsa lang kahani diri mga ka-viewers nga mo income ta diri 3k per day, no, 3k per day potential income to. 60k per week and 90k per month. 90k per month. Kana lang siya mga ka-viewers, potential income na siya once nga i-monitor mong negosyo. Kani siya nga income mga ka-viewers sa bronze package pa lang na. What if sa silver, gold and platinum? Dako pa ang imong mahimo o ma-income ana mga ka-viewers. So mapon mga ka-viewers, sa sunod video nako palihog lang ko tangilan ka o palihog na po ko inyo og view ani mga ka-viewers og i-share po ninyo sa inyo mga kaila. Kung mga interesado po mo kadun may pangutana, pwede ko i-contact ninyo dito sa Messenger mga ka-viewers, kaya ato ang aron kamo matabangan ako unsaon pag sulod or pag-start ng mga negosyo. Ug mapon na tong isgutan mga ka-viewers, mo kini 7 ways to earn. 7 ways to earn lang ta diri mga ka-viewers. Ug mapon ako ni siyang i-explain sa inyo kung unsaon ni siya pag-income diri. Okay? So mura to mga ka-viewers, antod sa sunod gayon, daghang kay salamat o mayong gabi kayo tanan. God bless you all. Bye bye.